Pamalay nga murag nagfiesta, tinuod ka na mga kapuso, kung asa ug kinsa kining engaged couple atong sayran sa report ni Chelo Valiena. Diba, nindot paminawon ang linya nga June Bride alang sa mga babay nga nangandoy gyud ni ini. Apan ani ay managhinigugmaay nga sa miaging buwan pa lang sa Mayo, tamis pa sa asukar ang pagsilyo sa ilang gugma. Wa pa'y buwan, human gipayes ni Jethro Sekretarya si Mayan Sermon ni sunod usab dayon ang bongga nga pamalay. Dili basta-basta kay ang ilang mga bisita murag ni tambong og kumbira sa piyesta. Managsilingan sila og lugar kay si Jethro taga Toledo City o si Mayan sa Balamban. Kay mahulagway man nga medyo ingrande ang pamalay, pila man gyud kaha ang ilang nagasto. Og sa umaabot nilang pagsud na sa sag sa kaminyoon, ing-ani ba usab kaha ang gidaghanon. Ang yung tentative nga plan is May next year. And dili na necessary nga mag-expect sila og mas bongga sir kay wala na mo gibuhat isip nga magpahambog or unsa. Ang mo lang gusto nga mapakaon na mo ang tanang. Bisan kung good vibes o inspirasyon man ang hatod nilang Jethro ug Mayan, adunay mga gingong bitter. Apan alang kang Mayan, mag-expect dito sir basta social media daghan jud kay mga negative comments, pero wala lang mi nagmind ato sir kay as long as nga wala mi gitamakan nga lain taw o wala mi gibuhat daotan sa among isikat taw. Invited do sila tanan og walay uban nga yun nga nagsirok ng uban na wala tanan yung nakita tabang to sa pag-apod sa mga pagkaon. sa mga naghuna-huna na nga magminyo, pamalay una. Waba ni Clans Gabutin, Chelo Valiena, GMA Regional TV Live.